Uy, sige na. Duawa ko dito ha. Tanaw na ko kung may panahon ko. Nakapitay kong legasyon sa Laodicea, di ba? Nahibalo ako, anak. Uy, kamo man di ay ningoy, Simon. Ipaniguro ko nimo gusto nga siya kasaligan kaayo. Kugihan sa natanan, ug di kami sila suguon. Wa kay kareklamo niya. Ug kung may reklamo ka man og galing, ako na'y bahala niya. Niya na siya. Saan palagi ko nga nagkuyog sila ni Julia? Doon na ko'y nauna-una ang trabaho para niya. Nalipay kaayo ko, Noy, nga sa imong kaayo. Hatagan ang ningo ni anang posisyon na sa trabaho. Helen, hapit lang manglakaw ang akong mga trabahante. Andam ka na ba? Oo, andam na kaayo. Nahala, magkita na tayo niya. Helen? Unsa to, Noy? Kupahag yun mo dayo eh. Noy, uy, ulang man ang buta, ha? Hoy, Helen, pamatig maay na ako ha. Ayaw palagyan ni Higayon na. Panagsarang makakitag trabaho sama ni Ini ang mga batan ng parehas mo. Hinumdumi, di ko gustong makadungog og dili mayo. Kristohanon ka o pagbantay sa imong lihok. Nahibalo ko pa. June, basta magulat baya ko nimo sa Laodicea, ha? Uy, tana, wala tayo panahon. Ay, Helen, naunsang taon ka? Matuod ang mga igsuon nga nagsumbong na si Escolio nagsimbag mga Diyos-Diyos. Ang uban mingon na inibintura sa duha kasaksi ang itabo. Maayong magtutudlo si Escolio. Maayo siyang matambag. Apan giakusar siya sa ubang mga igsuon, sama ka Marcos dinhi, na nanglimbong siya labot siyang negosyo ng plata. Brad, nahibalo ka ba mapatiro siya kaniadto? Wa ko kahibalo anak. May kaimo kong gisultihan. Hapit magtungang gabi akong nakadako sa pag-ampo bahay ni anak. Wasap kayo kung makatulog gabi. Kipamalandong na ako ang maayo ni mong tambag hapon, dihang may adto ka sa akong itrabahuan. Murag kikumot ang akong kasing-kasing, sa dihang naghisgot ka bahid sa asawa ni Lot. Ug sa imong pagi sa pagpatinaw sa ilustrasyon ni Jesus, bahid sa usa ka tawo nga nagtukod ug mas dagkong mga kangaling. Tingali sama ko kaniya. Dato sa mga butang nga mahanaw, apan dili dato sa Diyos. Buang nga ginakibra na nagpalingaw ko sa material ng mga butang ug sa lingaw-lingaw. Kinahanglan kuhaon ako dito ang akong anak. Naunsa ba ko? Manugin pala ka man ako siya. Wa ko makautang o kabubuton ka gusto. Ug wa siya gugma sa Diyos ug sa akong mga igsuon. Pagkawa gid na ako'y kartiyo. Naunsa man ka, Simon? Unsa may nahitabo nimo? Yabaga ginako Maria. Nanaw na kaingon man ka, anak. Sama na akong gitugyan ka gusto nga ito anak. May taong si Gusto, di ba? Daghang tuig lang nimo siyang masosyo sa negosyo. O daghang siya gipatrabaho ng maigsuon. Kaya, unsa may dautan kung nagtrabaho si Helenia? Sa imong tanaw, murag way kaso. Apan Maria, gibantog siya nga mahigugmaon sa kalibutan ug sa tanang butang nga gitanyag ni ini. Apan karon lang, karon pa lang ko makaamgo nga delikado kaayo ang kahimtang sa atong anak. Maayong gabi ninyong tanan. Unsa may ato, Julia? Gusto na ako makig-istorya nimo na? Sige, unsa man? Mga igsuon, akong kuhaon si Helen. Ayaw na lang, Simon. Nagpaingo na siya din. Nagkuyog sila sa akong asawa. Ha? May hitabo bang di mayo? May hitabo ba? Simon, mayo siguro kung siya na lang mong paistorya. Wabay daw tang hitabo kaniya? Wala, ayaw na ka pala. Si Helen na na. Uy! Ni amon di ay kapuan. Tugay-tugay nang wata magkita, di ba? Ilan na ganito katuig? Kumusta high school niyo? Tugay-tugay na dito kang magkita. Pagkadaling itagan sa panahon.
Nakabot ba nimo ang akong gipanugon? Kung sa may imong gipanugon, nagsige kong panugon nga makikita nimo. Di ay. Aw, kuan man gud. Mo pa akong pag-abot gikan sa biyahe. Nahibalo na ba ka nga daghang negosyo nga giakatar? Kung makahulog ka lang sa kaplata sa lamesa, mupagtindayon ang mga dalunggan sa mga negosyante. Ang tanan iilog sa pagpakikita nako. Biyaan ka sa partong di karga, pero maglangan-langan ka. Hay, kining negosyo nga pagpamalit o pagpamaligay plata ako kayo. Niining akong pangidaron, nakahuna-huna hinuon ko nga magnegosyo na lang kung bino. Apan lain pa yato, sa imong pangidaron mo, lagsig kapag ihapon, lagsig pag yun. Ikaw sa may asinsunan. Ikaluy ako sa Diyos mo. Waba magsulti nimo ang mga igsuon nga itagan-anak ko ang mga panginahanglan sa kadaghanan diya sa kongregasyon. Di kay gipakamatarong na ako ang akong pagpalta sa mga tigom. Dili, naluoy yun ako sa kahintang sa atong mga igsuon. Oo. Ila kong gisultihan nga maluluyon kayo ka. Sigurado ako nga mapasalamaton kayo ang tanan sa imong pagkamahuna-hunahon sa mga igsoong nanginahanglan. O ikaw sa puwan, dako ka ikag natabang pinagi sa pagdasig o pagpanudlo o bisan sa pagpanagna. Daghan ka ikag nadasig o sigurado na ito, sigo ba ni mo? Doon na ka ba tuyo ako? Kung sabi akong ikaalagad ni mo, nadunggan ako ang imong gipanudlo ng bagong mga idea. Wa ko'y gitudlo na wa sa kasulatan, oy! Ayaw pamakak, iskulyo. Nanudlo kag imong o galimong mga ideya. Di na tinuod! Kanunay yun akong masaypan pagsabot sa maka Jesus da. Nanudlo pa yun ka, nga di na dinalian ng atong panahon. Kung sa may atong dalian, ay naganitaan na Marcos. Kadaghan na ta magdrukis bahin ini. Kita nahibalo nga ang Jerusalem na bukan 28 katuig ng miagi. Di ba miingon si Pablo nga ang maayong balita gikawalin na sa tanang kalalangan? Daghan sa mga tagna nangatuman na nahibalo kita ni Ana. Kung sa may imong ikasulti sa mga tagna nga gipadayag kadako samtang binilanggo ako sa isla sa Patmos. Mga tagna pa uroy. Saon ka anak ko pagsulti ni mo nga di ka masakitan, no? Ayaw rag kahiubos kuwan, ha? Wa ko'y pagsalig sa imong mga gipanagna. Gawas pa, tigulang nakakaayo. O nahibalo ang tanan na ang mga tigulang magpangdamgo o magpanghanduraw. Kung saan na mo pagtuo sa imong mga damgo, bisag makasabot pa mi sa kahulugan ini. Pamati rakuan. Wa ka makasabot sa nagakahitabo karon. Bago na ang kaliwatan karon. Ug dili na ordinaryong mga tao ang atong ikatubang. Aron maabot ang mga tao sa may balita. Kinahanglan mo gamit kada og bag-ong mga pamaagi. Pananglitan. Ana ang akong suod nga higala si Gusto. Usa siya ka Romano nga diplomata o negosyante kinsa sumala pa sa akong nahibaluan, nagpatrabaho og daghang Kristohanong mga igsuon. Midawat siya sa among gitudlo kaniya. Bisag di siya atong igsuon. Ang iyang impluwensya makatabang kayo dako sa atong buluhaton ingong mga Kristohanon.